Ma'am Carmen. Dili ka gyud ay makadawat na ko nga imong umagad. Oh my God! Ha? Oh my God! Ambisyosang iro! Ang usa ka pobre nga sama nimo? Usa ka babay maningiland? Maluibon? Kundatan? Ha? Mga ambisyon nga bahimo na akong umagad? Hoy, day! Ang pobre nga sama nimo, angay lang sa mga pobre. Pero, napamitubay man ko nimo. Hello? Nakapasamot sa akong kagutom. Sige na, silbihin ako. Kay misamot akong kagutom. Ang akong plato, made butay rice. Ayaw maglakaw, ha? Kumana nga makakaon ko. Ma'am Hyde. Adto na ko. Salamat kaayo Ma'am Hyde ha sa among pagpuyo dinhi. Kami ni Leia. Di gyud ko malimot ninyo Ma'am Hyde. Sige, bye. Pila ka tuig kong nagpuyo dinhi. Pero karon nga giumintuhan na ang abang, dili na ako maka-afford. Awa na sila Leia nga akong ka-share. Kinahanglan akong mubiya. Ug mangitag mas baratong abangan. Kay wa pa ko'y tarong trabaho. Do, ako na lang ini. Okay na, Lola. Sayor ba mong nangarga ganina? Okay na, Lola. Ay, ako na lang. Amo na ba ng mga t-shirt? Ay, nga na mo, good eh. Ako na lang. La, Hmm. wala ka una ko. Asa maga? Ako ipa-encash ang chiki. O niya, mapit pa ko grocery para sa atong chibuena. Bay, ikaw lang siya tabang-tabang ni Lola, ha? Lakaw lang ko. Bahala. Sige, ayaw mo din eh. Sige la, alis ako. Sige, bye. Puno siya sa kahasol sa miaging mga adlaw. Abi na ako, giuli na niya maong chike. Gusto na kayo naitapos sa magtiayon ng Lola, no? Wa ko malibay sa gibuhat ni Leo. Gibuhat yang instrumento yang kaugalingon aron pagguba sa usa ka pamilya. Sobrang panginanglan sa kwartang hinungdan, Lola. Dili lang tos da utang paagi. Bahala nagwa tay kwarta. Bahala tagwa tay kanon sa Noche Buena. Basta laway lang maungkag ka pamilya.
Basta hindi, wala sila makabuwag nila. Naluoy ko naghuna-huna sa asawa. Nagipahirat og sa ugangan ug ginamit nga instrumento si Leo. Luyas pa ba Lola, no? Unang naglagot ko sa akong apo. Wa na ko'y pagtamod niya. May katarungan, biyasa si Bailio Lola. Ah, bisag unsa pa iyang katarungan. Dili bayo ang gibuhat. Naglagot gyud ko niya. Na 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 na. The smell of your skin lingers. Oh, Nana! I need some shelter, my own protection, baby. Day, sorry ang gipukaw ta ka, day. Di amang gud sila si babae ni sa kilay day niya. Sa niya? Si Pauline. Dali, day. Nganong niya ka? Naadi ay bagong maid sila si Ramil. Day, wa siya mag-inusara. Kauban niya si Dong Ramil pa nagpabiling sa auto. Magkuha ko na sila sa pila ka ilisa ni Dong Ramil. Mo ding wa na mo pauli si Dong Ramil dinhi kay gilubloban di ay. Gilubloban niya sa Pauline. Wa pa ko nimo to baga. Nganong ni aka? Ikaw! Nganong niaw pa man ka? Excuse sa iyo. Asawa paghihapon ko ni Ramil. Legal ang among kasal. Andama ang mga sinina ni Ramil. Gisugo ko niya sa pagpakuha sa pipila niya ka mga gamit. Kay adto na siya uban ako. Mintras na ka pa dinhi. Dili ko mo pahawa ang bayad ko. Hangtod ka ba matud-an ko ni Ramil? Luwa ko makasa niya. Pagka ginimog naong, uy! Bisan nasakpan ka na sa akto, deny to death ka palang gihapon! Giset up ko ninyo. Kapunsabo ka sa inahan ni Ramil sa pag-frame up na ko. Ayaw ko takang pamasangit! Ayun ang usbang magsagpaan mo na ako, Pauline. Kaya ano ang usbang ko? Ha? Bahaw ka dahil! Layas ang ginahin ko di ka gusto na pasok ko na mong gagawin sa sound! Layas! Babes! May kinigawas ka! Ninaw ka sa imong kotse! Kapasakitan ko na imong chacha! Hoy! Ayaw na kusba ka pasakit ka puli na! Tana, babes. Kabani ko sa kwarto, makuha ta sa mga kanina. Day, Yaya, sakit kayo ang among dughan. Yaya, sakit siya kayo. nakatulad ko sa imong gibati, day. Ayaw lang palabi, ha? Nagsabak na ba ka? Tingali ko sa may tabo sa bata na nasa imo sa pagkan. Kalma lang, ayaw palabi. Pamuhi na puli. Wa na si Leah. Tinud-as sa tao ng imong pagpasify na ako. Uy, babes! Isukitan ba ako? Gusto kaya katuan ako mag-uuma. Nakauna, bagsaka dito ka. Ipusa akong magamit ka ka. Eh? Uy! God, sa gibuhat kong pagpasakit ni Leah, gisakitan ho sa ako. Pero mautoy angay niya. Maluibon siya. Si, ayun sa naman kasi.
butang eh. Wala sing nangita nagdughang kasandigan. Pero di na ko ni-offer akong dughan sing kay may gitagan-an ako aning pasandigon. Pa diha binggoy ay nabuang. Tiguang na ko'y apil-apil man ko ni mo anay mo kabuang diha. Bitaw sing. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga